Tapos naapay uban with pleasing personality. Sao na lang mga pangit anak. Ay, ayaw mo pag-ana. Kaning mga employer o kumpanya ba nga kung mangita og trabahante ang qualifications grabe. Murag ang qualifications murag magbantay sa pertahan ni San Pedro. Oh baga. Tapos naapay uban with pleasing personality. Sao na lang mga pangit anak. Gago. Nga unta ang trabaho need lang kabalo mo basa, musulat, ug mo ihap. 3 basic skills lang sa usa ka tao. Usahay pag yun. Ang usara sa tulo ang magamit. Panalagsara magamit ang duwa. Once in a blue moon ra. Ayaw mo pag-ana. Kumangita gani mo trabahante. For example, cashier. Ang ibutang unta ninyo sa qualifications, ang kabalo mo basa, ihap kung mo sulat. Ano mo na ginanglan, anak? Tapos ibutang ninyo with pleasing personality, kay alipadbaran kong lantaw sa pangit na akong trabahante. What the fuck? Specific ba? Specific. Mindset daan ba? Diretso na, direct to the point. Gago! Nahuman ka anak, nahuman ka ato, kabalo ka ani, kabalo ka anak. Naunta, kabalo mo ihap, mubasa, musulat. Moray kinahanglan sa trabaho. Kung di isyo ang dagway, for example, nangita mong tindira, butang ninyo. Need kong trabahante nga tindira. Kabalo mo basa, musulat, o muihap. Okay ra ang pangit, pero dapat dili putot kay tag-as ang store sa akong tinda. Basit unyag madatugan mo. Ana, diretso. Kung dili isyu sa inyong nagway, dili ko isyu ang way nahuman o unsa ba diha. Utang ninyo, for example, production worker, dili issue sa inyo na mga butangan ng wala kahuman, wala di ka ba lumabasa sulat o ihap. Siguro wala naman na siguro karon, no? Siguro naaman gamay na lang. Kung dili man na issue sa inyo, ibutang ninyo for example production worker. Nangita og production worker. Okay ra, di ka ba lumabasa o sulat o mo ihap. Okay ra pud ang pangit. Oh baga. Taas man o mumugbo. Basta andam mo salo og durian. Kay durian ang akong produkto. Gago. Direct to the point. Tapos kung mag-hiring mo, binisay apod ninyo. Nata si Pilipinas manarbaw, Ingleso ninyo. Sana. Isa na lang di ka sa butog English sana. Maglisod yung pangitag trabaho. Kung naaman mo makita dito guys, nga na klase nga employer o kapangitag trabahante. Sana. I-post ninyo dani. Kaya i-promote na itong ilang kumpanya o minsan ang employer. Very good. Very good. Sa ingon pa ni Lolo ni Tanggol, very good. Ang problema lang, kung naa ba? May lang nakita. May pa man ang pag-apply og presidente. Ang ginangalan ra, national born citizen ka. Pinoy ka. Kabulo ka mubasa, kabulo ka musulat. At least 40 years old. Og registered voter dari sa Pilipinas. Pwede na ka mag-presidente. Ay, mag-presidente na lang tatananani. O guys,
guys kung naman may makita kaya na kumpanya na very good, gusto nyo na promote na po. Mga employer ayaw mo pag-ana. O siya, kung nagustuhan ninyo nga video, just click the follow button sa atong Facebook channel and click the subscribe button sa atong YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa atong ubang mga maabot nga video. Daghang salamat. Peace.